really tall white guy in a baseball hat. Fuck. But you went this way, right? Yeah. Oh Jesus. Excuse me. Someone stole my bike, and I don't know what to do. Which station? There's just I park it in front of that souvenir store, and then the guy was like somebody with a baseball hat, very tall guy. How long ago? Yeah, like 5 minutes ago. I got shirts around, but I can nothing do about it. Get er not on What's on radio? Which way do you drive? No, the guy, the shop, I work in the shop, I saw the guy stole it. He went this way. Which color of the bike was it? Which color? Black one. It's this bike, I only saw the guy. And his baseball pad was? Yeah, yeah. He's a really tall white guy wearing grey, wearing a dark, either a grey or black baseball Let me hat. look it up. I got a search for you, but you have to go to the police station. Okay. Tell it again to them. Okay. I will go with you. No. Okay. Sorry. Fuck. Yawa, makabayad ko atong bike. Biste. Animal. Ikawat ako ang bike. Yawa na di, kawatan dre di ay. Mo ba? Okay. One extremely annoying shift later. Ikawat ako ang bike. Mother effer di man to nila mabawi oy. Daghan man kay bike dire. Ay nako. Mao na ni. Tungod sa souvenir. Este. Gilisan ako og 15 euro ang bike nga. Tagpila ka to 400 euro siguro to. Kabayad jud ko ani psti. Mao to. Enjoy na lang nako ako ang paglaag dire bisag nakoy tubagonon nga bike nga nawala. Yawa. Este. Mintag masugatan rato diri sa ako ang pagbaklay-baklay. Pero di naman to eh. Sometimes yes, sometimes no daw. Wala na gyud to. Oh my god, sa kadaghang bike diha. Ako pag yung bike diha na diskitahan. Atay. Nanagani nga tikwa nga bike oh. Ako pag yung bike iyang nadiskitahan. Yawa ato niya eh. Wala hinong ko nalipay. If you keep Este. Katawa na lang ka sitwasyon ba? Animal! Leche! Unsa man ni ako ang gilantaw karon murag nangita na mo kog bike dire nga ako na lang pong sakyan kay mangawat na lang po kog bike. Animal. Yawa. Woo! Oh my lord. Piste. So kato kay gikuha niya ako ang bike layo pa to siya katuan. Tag mahibol to siya eh. Mahibol unta to siya din mamatay siya. Bahala na siya diha. Hey. Nahurot na gid siguro ako ang kabuhin na siguro kay nanam gid di malas. Este. Okay, nibalik na ko dire. Dire na padulong tong gakawat ko ang bike.
Manhaan lang ko diha oh. King walking na lang ko ani. Pinawad-an naman kong bike. Isti. Fuck. Charge to experience. Animal. Paano ako giganahan kuan? Lakaw-lakaw. Kaya unya magpliti ko sa Uber. Picturean na lang na ako ni dire oh. Maot man? Sorry? Uy, sa kadaghan yung bike. Uwa pag yun diha na diskitahan. Nalagay, nagyanan diha. Uy! My lord! Ako ang bike iste. Very tall guy daw. Saan no? Very tall guy nga puros man tag-asa mga guy dire. Animal. Lovers Canal Cruise. Diha oh, wala na ang lovers diha oh. Pero wala naman ko nalipay gud kaya ako ang bike ikawat este. Wish you the best na lang sa nagawat sa kuang bike kay magbayad yung ko ato. Sukan ko ni apat ani din ako pa sure libon ani. Este. Ya, alas 9 na. Alas 9. Wala naman ko kaya ganahag lakaw-lakaw eh. Kaya nawadaan naman kong bike. Sti. Animal. Picturean lang na ako na diha okay. Kuan man, diha nawala ko ang bike. Animal. Walking around Amsterdam na lang ko ani. Sti. Sige hatong gibiyaan sa simbahan. Basihan pamasigin lang kag pamasin ani. Imbis molingkod na ko kay mukaon ko kuan. Starbucks. Ngita na lang kung kan-ano na din mo. Wala na siguro nalipay. Este. Wait lang mag Uy! Sorry. Nahapit na ako naligsag train. Langga. Oh my lords. Mangga. Lang paano lang sa health and wellness nagpa-dental sa Ako kay na ako diri vlog ara ako kamera. Then wa na ko'y bike. Gi-report na ako sa police pero
giingnan mo ko nga sometimes yes, sometimes no. Wala di na gito ma-retrieve. Pistot. Ang hindi bitato kay hindi nga to kay it's either okay ra di kapitan nga mawala tong bike o iya akong pabayron. Yawa. Then wa na ko nalingaw, imbis nalingaw kay kog bike ni hunom gud ko kay nagpalit kog souvenir. Onya, sa souvenir shop wala ko ikahikta niya ba. So mo na to siya guys, nig-report na ko sa ko ang uyab nga ako ang bike gikawat. Naglakaw-lakaw na lang ko diri. Basig makita na ko tong bike yawa. May ngora siya, it's okay. Nobody is perfect. Yawa. Uy, my lord. Noadaan kog bike. Imbis na lingaw kay ko diri sa Amsterdam, oh, nawa. Hindot kid ako ang view lang ga. Then, mo to, nagpicture na ko diri ganina dayon. Nawala akong bike. Nakadaghan bitog bike diri. Ako apan yung bike iyang daghan kay bike sa dalan gipang biyaan. Ako apan yung nang iyang gikuha. I love you palangga. I love you daw oh. Ato mas kamera. Kina na human na tag report sa mayordoma. Nga to ang bike nawala gikawat piste. Ngila ina to niya ay. Mo to mag-Uber na lang ko. Ko ra may dili taga diri god so mo to siya din ako mag-surely uli naman po ko next month. Kabayad tag aning bike animal. Piste. Koy kuan. Palit lang akong bike no? Okay. Move on na ta sa bike. Wanay no ko nalingaw sa ako ang paggandagan. Sige-asa gid na ikawatan. Okay, nata diri sa Amsterdam Tourist Canal. Canal Tours. Canal Tours di ay. Gido ay pag sa tubangan dara tindahan nga ako gipalitan og kuan. Tapad na siya sa walk to go. Then gikuha niya ako ang bike. Gikawat niya ako ang bike. Agi lang ko, di na ko mabalik pamalit diya kay naikawat ang bike diya. Unsa man itong topic pros naman bike? Uy, magpalit na lang kong bike. Nangita ko bitaw, nangita ko tindahag bike. Ang kuan man gud lang mga bike diri kay abang-abang ba, abanganan. Gusto ko magpalit ko og bike para matingala sila ba, nagbalik na ko sa barko. Lah, liliin ang bike kung gipala lagi. Wala ang bike, nagpalit ko. Siyempre, kwartahan. Ano, nitabok. Pwede di ay. Kapsi maliksan ta. Hindi na mahunong ng mangligis di oh. Dara nakita na nawa ang Starbucks. Dara akong ipangita. Mao ni siyang hinungdan nga wala ko ang bike. Sulod ta sulod kay nung naman ni. Ha? Okay. Saan pag-apre? Sorry? Hello? Tay po nang tag 17 oy. 18 man. Kaning gagmay na lang. Kaya di na po na masulod sa ako ang malita manggod. So gagmay na lang atong paliton. Back to walking na ta. Back to walking ka dayon. Ay, masuk. Moto ako ang souvenir nga nakuha diri sa Amsterdam. Kuan, nawadaan kong bike. Animal. Pwede di magtabok diri. Pwede di ay. Sige, tabok ta. Iya tayo, nagkainit man. Nagkainit ang kape. Wait. Nangapi na lang po dayon. Wala ko nalipay og dagan-dagan. Kay nawadaan man ko kuan. Bike. Lakaw na lang ko.
Ay wait, kana siya ang nagtukar-tukar oh. Kana siya nagtukar-tukar. Kanang gibiyaan diha. May pa na siya gibiyaan, wala gikawat. Kuan bay kay gikawat. Isumbong na ko ang nagkawat aning lion. Sumbong na ko aning. Saan ni dire? Sumbong na ko ang nagkawat. Sumbong na ko aning lion nga nagkagadhangan. Unsa man ni siya? Unsa man ka? Unsa man ni siya? Gahangad ba ni? Siya ato bay. Sa may gihangad nimo? Gihangad niya si ay kana siya gihangad niya na diha. So mao na siya. Uy, nalagi si Jesus. Kinsa man na? Jesus na? Kinsa man na? Mura man siya hubog nga gidayungan kay hindi nakauli. Lah, lalahinan ako oy. Mao day nawadaan kog bike di ay. Mo to na ko dire. Yawa, ang ilang kape mo bang naitumba? Ano ni? Ang ilang kape, ang kape na po datong sweet kay sila. Naniyon di ay tumba ni dire de mabri ni. Balik ta sa ato ang agi kay muuli na kog barko kay ang oras hatod kanato sa relo plus 9:54. Then mo report pa ko nga gikawat ang ako ang bike. So I need to pay for it, I think. Butan tas kapitan ay kanang maingon lang siya nga okay ra man pamatay kropan balit lang tagbago. Wah, ako ang bike. Last touch ya do. Dang. Ayawa kita bunan sa nata sa Continental Amsterdam. O na siya nas John Wick dire. Isumbong na ko to ni John Wick to nagkawat sa kuang bike. Bantay lang. Ano siguro mo video? Seafood. Seafood. Ano sige linyahan dire? Kuha siguro mo. Ano siya linyahan? Dekan tak sa linya dia. Taas kayo ang linya. Saan may seafood? Saan na dia? Tunis. Chocoloni Superstore. Saan na dia? Chocolate? Souvenirs. Nakoy nakita ang souvenirs diri oh. Kuya wala ning dalana murag kuan Kalye 5. Kadumdum atong Kalye 5 sa Malate. Murag taka raw pa din sila pangihi di ay bong anso. Bong anso. So anso. Baho siya bay baho. Mura magkabayan to ako na tagpuan. Sana po kayo mawala na ko dire. Nga only daw. Only you. Souvenir. Hello, please do not touch the balloons. Okay. Weed. Keep on rolling. Nice. Tulogis, palit na lang ta kay total nawad naman tag bike. Was it recover sa bike nga gikawat. Piste. Undiri ko nag suroy-suroy. Pero kung nagbike ko, murag wa pa ko nakaabot diri kay dito raman ko sa bike lane pero may sato sa inyo. Puros man kuan diri ay. Puros weed ang naa diri. So kuan siya diri gyud kanang pwede jud ko mahigop diri og ta magaso. Katabi taong giingon ni Robert nga kung mohigop daw ka everything is interesting daw.
karon kay nabalaw naman kog sulod-sulod dire. Sa ano paggawa sa nga street. De kan här vara måste de måste använda. Chaon man na ako pag dala ka na smoking shop. Uy, napuday kuan. Ang weed na anay kuan na anay vape. Nah, pa oh, grabe. Legal yun day kayo diri ang mga high. High siguro to ang nagkawat sa ang bike. Agoy murag ka na gyud high gyud to. Ug tungod niya nawala ang bike. Nawala ang bike yang gikuha ang bike i-assume niya ang ayaha. Lah, Istanbul? Dili man Istanbul diri pero nasa Istanbul restaurant so naa diri baklava. Kay ang kanang baklava kauban man na siya sa Turkish delight. Dahil ay baligi ang awid. Pwede na ko na siya kuan kanang kuanon kanang higopon. Dried siguro na siya dried. Istanbul. Kadto kog Turkey nakadto kog Istanbul. Na dito ang baklava nga one is not enough pero two is too much kay perti niyang tamisa na mukirig ka pero sa una sa isa square man ang baklava. Uy, nakalusot ra ko sa main street. Wow. Oh, Heineken. Sumazo. Aha naman ta dire. Nani aging sakyanan. Ito na siyang palapuson kay ato lang taon ang view. Kuang bike oh. Dili gay. Uy, nabuang ako. Matag muhay ni sila. Wala sila ning high. May patong isa ka bahay kanina, wala na record. Ning high siya. Kay high po siguro to siya kanang. Nalagi Argentinos San Tomas. Pero nagbaklay-baklay na mo ko ani pauli nga pwede man ko masakay og Uber. Magbaklay ka ko pauli no. Mamatay siguro kog binaklay kay gikawat ang ako ang bike. Mother father. Uy, kuy taan nila kinanabok. Kaya basig di ko kabalo mo tabok. Ih. Wah. Pudrita na. Sunod ani ni Ronaldo. Kay may mulakaw si Ronaldo. Sunod siya eh. Baka magpangluwa. Baka siya pangluwa. Dili mo ko niagi kanina pero dili pa ni crowded. Ito siya. Lobat? Lobat. Bye. Lobat ako ang battery. Pero napa isa. Napa ko reserba. Renta lang, dili siya baligya. Palita ko. Dayon. Ay, sorry. Nade, sa na Google Map. Nade kamera dito day. The hell? Nanaon day pagbutang ang basurahan. Wala ninduta niya eh. I like that. Pero naka-wheelchair siya. Gelato. Lah, gelato.
So nibalik ra ko sa agi. Kung nagbike bitaw ko dali ra ko naabot kay syempre nindot bitag sense of direction. Daphag lang gyud kay gibiyaan ang bike. Moto gikawat ang bike. Nanata ni si Lito, pwede ba ta mo tabok dire? Tabok ta, okay? Saman gusto nimo ako mo picture nimo? Eh, wait. Nindot lagi diha. Yan ako mo ulit sa barko ay kay nindot pa ang ako ang naagian. So sa kadaghang bike diri sa dalan no ang ako ag yung bike iyang gikawat. Ay. Unsaon ka na ako ni pagstorya ni kuano ni kapitan. Yan ang kap. Sorry kay kap ha pero ang bike gikawat. Basin di makita na ko ang bike diri. Ndot na diha oh. Kana diha oh. Kana ba? Kita ninyo na. Ndot na diha. Pero mag ultra wide ta. Wait, mag ultra wide ta. Pwede ba kong picture diha? Alas 10:20. Ara. Giingnan ko niya nga buang kap takar kag tabok ha. Pero di mo ko kasabot so okay ra. Okay. Ay nako. I hate drugs. Wow. Kusog pa dyan akong magka-istorya sa I hate drugs. Di mo na ni Pilipinas day ay. Amsterdam day ni so I love weed. Smoke weed every day. Ning gawas sa barko nag shore leave nga nagdala og bike. Pag uli nag Uber. What sorcery is this? What sorcery is this? Uy, Stella Artois. Beer man na. Ayan, mag-book na ko Uber. Kay sure na jud ko. Ani ulit na ko. Muli na ko kay nawad-an ako bike. Update. Kuan kanang ganina ning gawas ko nagbike karon kay wala ko i-bike. Yaw. Foto gikan ko diha ay dayon. Baklay na ta pa ulis terminal. Kay mo duty na ko, gadawat ang bike. I should get some sleep.